Gihandum karong adlawa ang ikaduhang tuig sa kamatayon ni Anhing Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Santos nga misa ang gihalad sa iyang musuleyo sa likod nga bahin sa Cebu Cathedral. Ang Cardinal namatay gumikan sa iyang balatian apan nagbilin siya og ligasiya sa mga magtutuong Katoliko. Si Vidal misilbi isab nga Arsobispo sa Sugbo sulod sa 29 katuig sa wapas siya mamatay sa pangidaron nga 86 anyos.